Unsa may imong gipamati? Kuan dok, labad akong ulo. Labad sa ulo. Yes dok, yes dok. Lingi sa wala, lingi sa wala. Sige dok. Sakit? Wala dok, ko may sakit. Wala. Wala dok. Lingi sa too, too. Okay dok. Kani. Walay sakit dok. Wala gyapon. Yes dok, wala gihapoy sakit. Sige. Hangad. Kani. Wala man gyapon dok. Wala gyapon. Yes dok. Doko. Kani. Wala gihapon dok. Wala gyapon. Yes dok, wala. Wait lang. Uy, unsa man dok? Ay. Ano? Ha? Sakit? Kabaw na kayo mo sakit. Bukol.